Simbolo nga atong makita panahon sa Adbento. Makita nato nga naay upat ka mga kandila nga sa Advent wreath. Kining upat ka mga kandila nagrepresentar kini sa upat ka Domingo sa Adbento. Ang kulor sa tulo ka mga kandila kay purple or violet. Ang violet nga kulor diha sa liturhiya nagpahinumdom kini kanato sa panahon sa pag-ampo, panahon sa pagpuasa o panahon sa pagtungbation sa kalibutan sa paghandom nato nga adunay manunubos nga nagpaktawo alang kanatong tanan. Atong awiton ang pasyonang awit. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Nagbuhat sa langit ug yuta. Mag-ampo kita. Gamhanang Amahan, pinagi sa imong pulong, namugna ang tanan. Mapaubsanong nagahangyo kami nga ibubo ang imong panalangin nining Advent wreath. Ug itugot nga kami nga mogamit niini maandam ang among kasing-kasing sa pagpaabot sa pagbalik sa imong anak nga si Kristo ug mapuno unta kami sa imong mga panalangin. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Atong pasidunggan sa pag-awit ng Hallelujah, pagbasa sa atong Ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang araw sa Ginoo Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Adun na unyay mga ilhanan sa adlaw, sa bulan ug sa mga bituon. Sa yuta ang mga nasod na mahadlok ug malibog sa dinaguok.
ug mga sulog sa dagat. Mga matay ang mga tawo sa kahadlok tungod sa ilang paguna-una sa mga katalagman nga moabot sa yuta nga tungod kay ang mga gahom sa langit pagauyugon. Nianang panahon na makita nila ang anak sa tao nga moanhi sa langit uban ang gahom sa dakong himaya. Sa diha nga kining mga butanga magsugod na sa pagkahitabo, tindog ug tan-aw kay ang imong kaluwasan haduol na. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Kristo mianhi sa kalibutan sa pagluwas ug misaad siya nga mobalik. Magampo ginay mahinangpon kita nga moabi-abi kaniya. Sa matag pangaliya kita moingon, Dios sa paglaom dungga ang among pagampo. Diyos sa paglaom dungga ang among pag-ampo. Nga ang pagsaulog nato sa Advento, abli unta ang tingkating, ngadto sa gugma sa Ginoo. Magampo kita. Dios sa paglaom dungga ang among pagampo. Nga ang kahayag ni Kristo mudanag sa kangitngit sa sala, magampo kita. Diyos sa paglaom dungga ang among pag-ampo. Nasulod ni ining panahon sa Advento, ug sa maabot nga Pasko sa pagkatao, apuno unta kita sa kalinaw ug kalipay, diha sa atong pagpaningkamot sa pagsunod sa pagtulunan sa atong Ginoo, magampo kita. Dios sa paglaom dungga ang among pagampo. Ang atong pamilya, sig sa usag-usa, diha sa paabot sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo, magampo kita. Diyos sa paglaom dungga ang among pag-ampo. Dios namong amahan sa among pagsunod sa panaw sa Adbento, amo karong dagkutan ang ulang kandila nga mao ang kandila sa paglaom. Atagi kami sa kadasig sa paglaom, paglaom sa imong presensya, paglaom sa imong kalinaw, paglaom sa imong saad. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Atong awiton ang katapusang awit.